Gipalibutan og mga asset sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard, PNP Maritime ug Naval Special Operations Unit 7. Kining usa ka barko nga kunuhay gi-hijack ug mga armadong grupo sa Davao Gulf. Ingon ini ang paagi sa pagresponde sa mga otoridad nga naa sa maritime agencies. Nga adunay saktong koordinasyon human madawat sa Eastern Mindanao Command ang report sa hijacking. Gipangkuha ang mga importanteng gamit o gipangbalhin sa mga hijacker sa ilang sakyanan. Pero napakyas ang mga armado tungod sa paspas nga pagresponde sa Joint Task Force Seahawk nga nanguna sa Maritime Security Operation sa koordinasyon sa Joint Task Force Haribon ug Task Force Davao. Samtang ang BRP Tubataha kon MRRV 4401 ang nagpalig-on sa blockade aron dili makalusot ang mga armado. Na-rescue ang mga crew sa barko o gipasakay sa 911 patrol boat o gidala sa Mala aron matambalan sakay sa ambulansya. Adunay crew nga nawad-an og panimuot tungod sa pag-atake sa mga armado o gi-CPR. Samtang gitambalan ang nasamdan nga crew o gidala sa ospital. Malampusong na-rescue ang tanang crew pero nagmagahi ang mga kunuhay terorista o gibombahan pa niini ang gi-hijack nga barko hinungdan nga nagkaengkwentro. Dako ang pasalamat ni Commodore Carlos Sabare, Commander sa Naval Forces Eastern Mindanao sa tanang misalmo sa exercise, hinungdan nga nagmalampuson kini. Gipasalig usab ni Lieutenant General Greg Almerol, ang Commander sa Eastern Mindanao Command, na magpabilin ang ligon nga suporta sa Eastmincom batok sa mga hulga sa seguridad, hilabi na sa kadagatan.